appreciate that he or she was a being, was a creature, and not the creator. The tempter has been ruling such for so long. He can look back to the time he was first cast out of heaven from his lack of willingness to follow the Creator, to submit to the plan, his plan for creation. For saying that, he, Lucifer, knows better than the light himself. Lucifer means the light bearer. So Lucifer is saying, was filled with light, and now God is rejecting me. And of course, he's putting his will against that of the light itself. Back at that time, he saw the heavens, and he saw in time that he, the mighty angel, was not the number one in God's plan, but rather the lowly creature, to him, a human being. And so Satan says, but I was right, wasn't I? Just look at the world. Look at what mess it's in. Look at how easy it has been for me to take over this creation, which supposedly was the great plan of the Almighty Creator. All those so precious humans who have been in the palm of my hand from the very first moments, they came from the slime of the earth, but I've been controlling them. I give them what they really want. I give them money, I give them power, I give them pleasure. They've been in my hand from all that time. But now, this Jesus looks like he might really have something that I can't give. He might be the true leader, and he will replace me. And so, let us consider what to do. So let me end there. I'll pick up this theme again next time. Good morning. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago, Stu and Nancy Santiago, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and Family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Greenbet Group Philippines Incorporated, Tat and Gigi Coronel and Children, Chino, Chian, Casey, Neng, and Alot, Royal Bread House Incorporated, Quilans Food House, Dimdi Center and Dimdi Builders, Dacia, Teresita Villabrille, T. Linaw Trucking Services, iCrafter Optical Incorporated, Davao Durian Laundry Services Company, Shardan, Esper Laundry Services, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Camper Realty Corporation, Ampi Icasas and Family, Protasio Tacundong, Renato and Porita Lorenzo, Attorney and Mrs. Ellie R. Britannia and Family, Rudy and Evangeline Mepico and Family, JDB Diversified Incorporated, Fe Liamido and Family, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Davao Bonifacio Motors, Anonymous, Friends of Paulines, Melvin Aviles, Davao LB Junk Store, Bebita Apareche Rivera, Saniel Family, Davao Rock Enterprise, Oasis of Love Renewal Charismatic Community of Davao, Laila Benaceda, and Ben Villano. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups: Land Transportation Office, Region 11, F. Bangoy Central Elementary School teachers, headed by the Principal, Miss Analisa Abayon, GSIS Heights Elementary School teachers and pupils, headed by the Principal, Eloisa R. Cuesto. Thanksgiving intentions and blessings of the graduation success of Clarice Jane Plaquelias, success of the LTO Region 11 delegation for their Sports Fest on April 2015,
success, and approval of pending promotion of LTO employees in Ching's Restaurant. Birthday intentions of Maria Jeanette Gunn, who is celebrating her birthday today. Recovery and healing of Rodolfo, Mila Villa Abrilie, Jermaine Chu, Flora Villaluz, Belen Sakiral, Minda Bacani, and Elizabeth Porol. For the eternal repose of Luciana, Robert, and Eric Gunn. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Maayong buntag kanatong tanan diha ni Kristo. Duha ka larawan ang gigamit ni Jesus aron ipasabot ang dili matukib nga panghitabo sa iyang kinabuhi. Nga mao ang iyang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Migamit siya sa usa kasama sa sambingay sa binhi sa trigo. Ang binhi, kung dili mahulog sa yuta ug mamatay, dili kini mamunga ug daghang bunga. Mao kana ang iyang buot ipasabot sa iyang kinabuhi, kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Ang ikaduha, mao ang iyang pag-isa ngadto sa krus. Nga mao ang iyang pagkalansang, diin mauusab ang iyang kahimayaan. Ang iyang kahimayaan gipadayag dili lamang diha sa iyang pagkabanhaw, kundili usab diha sa iyang pagtinga og kamatayon. Samtang naningkamot og nangandoy ang tawo aron mabuhi sa kaharuhay og malinawon, isip Kristiyano, gitawag kita sa pagkalimot sa atong seguridad, sa balay ug sa pamilya, aron moalagad sa atong mga igsuong nanginahanglan. Aron ug kun buot gayud natong makahimamat si Jesus, kinahanglan mamahimo kitang binhi nga mamatay, kay ang mawad-an sa kaugalingong kinabuhi makakaplag ragayod niini. Mga higala, si Jesus ang garantiya nga kun ang binhi nga mahulog sa yuta ug mamatay sa ngalan sa gugma, mamunga kini og daghang ani. Ang mumisa karong buntaga mao si Reverendo Padre Richie Gamaya, Director sa Catholic Herald, Davao. Ang manganta mao ang Hymnos Christi Choir sa St. Joseph the Worker Parish sa Davao City. Palihog manindog kita. Sa pagkaisa Ginoo, mga
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinursol kita sa atong mga sala aron maandam kita paghalad ni ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angayang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang, magkugi unta kami, paglakaw diha ni anang gugma, nga nakapasibot sa imong anak, sa pagtugyan sa iyang kaugalingon, tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kadimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang dala ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan, bisan og ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Inig-abot ni atong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan, ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios, ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo, ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo
sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan makaila naman kanako. Gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kasing-kasing, O Diyos. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Kaluy ako, Diyos, niya sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong mayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Usa ka malinis nga kasing-kasing, kamadini ka nako, O Diyos. Ug usa ka makanunayong espiritu, bago sulod ka nako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan. Ayaw kuwakan ako ang imong balang espiritu. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan. Ug padayon na dinhi ka nako ang mayong espiritu. Tudluan ko ang malapason sa imong mga dalan. Ug ang mga makasasala mamalikan nimo. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Linisi ang akong kasing-kasing, O Diyos. Ang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Hebreo. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliw po si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon og buutan man siya,
gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit, nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Pipila ka mga Griego na hiuban ni adtong nanungas ngadto sa Jerusalem aron pagsimba sa panahon sa pangilin. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug miingon, "Sir, buot kaming makikita kang Jesus." Busa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres. Ug silang duha nangadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya. Si Jesus mitubag kanila, ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo, ang usa kalugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud kalugas gawas kung kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kinig daghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an Hinoo niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako, aron kung hain ako ato usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Nabalaka ako ug unsa may akong isulti. Moingon ba ako, amahan, ayaw ipadangar kanako kining taknaa? Dili. Kayang hinungdan sa akong pag-anhi, mao ang pagdawat niining takna sa pag-antos. Amahan, pasidunggi ang imong ngalan. Unya may tingog gikan sa langit nga nagkanayon, gipasidunggan ko na kini, apan pasidunggan ko kini pag-usab. Ang mga tao nga nagbarog didto, nakadungog sa tingog, miingon sila, may dalugdog man. Ang uban miingon, may anghel nga misulti kaniya. Apan si Jesus miingon kanila, dili tungod kanako misulti kining tinguga, kundili tungod kaninyo. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang nagmando niining kalibutana. Ug kon iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang mga tao nga rikanako. Sa pagsulti niya niini, iyang gipasabot ang matang sa kamatayon nga modangat kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, Kristo. Ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay mamunga kinig daghan, ang magmahal sa iyang kinabuhi mawad-an Hinoo niini,
apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Nahinumdum ko tingali nakabasa na pud mo niini o nakadungog na sa istorya sa mga ulod. Kaila man tag ulod, no? Mga hinay kaayo mo kamang nga daghan ni silang klase. Naigrupo daw sa mga ulod nga daghan kaayo sila. Tungod sa ilang kadaghan, nagpundok sila, nagtapok sila, unya silang pagtapok na purma sila gamay nga tore pasaka. Kay kining ulod magilog man ni sila, magpatas anay hangtod nga mapurma sila sa taas. Unya pag abot nimo sa taas mahulog na pod. Unya musaka na pug ka, mahulog na pod. Nay usa ka ulod nga didto na sa taas, nagsige sa langoy-langoy sa kauban niya mga ulod kay ni porma na sila og tore. Hingnan siya sa usa ka alibangbang, hawa diha kay naapay mas labaw sa imong pagkaulod. Unya, wala man siya nibalik man gihapon siya hangtod gikapoy na siya kay pagsaka niya sa taas, mahulog na pod siya, mosaka na pod kabantay ta sa mga ulod, no? Hangtod nga usa ka adlaw mibiya siya tagas daghan kaayo mga ulod, milakaw sa salayo, unya nagbuhat siya og kukon. Unya nagtago sa didto pila ka adlaw, migawas siya sa kukon. Sa dakong sakripisyo, sakit kayo ang iyahang giagian kay naipit sa bangag hangtod pagawas niya, gwapo kaayo siya nga alibangbang. Nindot kaya ang kolor niya. Unya iyang gibalikan ang uban niyang mga kauban, ayaw mong pabilin dinha kay naapay mas labaw sa pagkaulod. Mahimo mong nindot, gwapo nga kolor nga alibangbang, makalupad mo, dili mo magpabilin nga magkamang. Mga igsoon, karong Domingo atong mamatikdan nga si Kristo usab pinaagi sa iyang pagsakripisyo, pinaagi sa iyang pag-antos, nagpasabot kanato nga tinuod duna pay mas labaw pa niining kinabuhia nga atong nasinati karon. There is more to life. Gani kining maong more to life, kining mas labaw pa, kining pangandoy nga duna pa untay mas labaw pa sa kasinatian, mao ni ang espiritu kasinatian sa mga Grego nga nailhan ni sila, mga Greeks, no? Gani daghang mga pulong nga atong gihulaman gikan sa mga Grego, sama sa psychology, psychiatry, uban pa, no? Nga mga pinulungan. Sila gusto silang masalabaw pa, dili sila mo kontento sa unsa nahibaw-an. Mao nang gusto silang makikita pa kang Kristo. Niingon sila sa ebanghelyo nga gusto sila makikita kang Kristo kay siguro nakadungog sila kinsa man gini si Kristo, gusto nilang sination, gusto nilang himamaton, gusto nilang nga mailhan si Kristo kay wa sila kontento sa ilang ka-bright lamang kung dili gusto pagid silang mas makailan niya. Apan mga igsoon, ato lang mailhan si Kristo, ato lang mahimamat ang Ginoo, ato lang masinati kinsa gayud siya kung dili ta mo kontento sa unsay atong nahimo. Mabitaw na nga sa ubang bahin sa ebanghelyo, ang Ginoong Hesukristo miingon, unsa tong imong gihimo sa imong isig katawo, imo pong gihimo kanako. Kay diha day nato si mahimamat, diha nato si mailhan kung kita mialagad, mitabang, naghatag og maayong panig-ingnan ngadto sa mga kabus, ngadto sa mga ubos natong kaigsuonan. Diha lamang nato si masinati, diha lang ta matagbaw, sa masalabaw pa sa kinabuhi nga atong naangkon kung ang Ginoong Hesukristo atong mahimamat sa mga ubos nato nga kaigsuonan. Kung dili kita magpabilin sa pagpakasala, sa atong kaugalingon lang nga gusto, magpalabuanay sa kaugalingon sama sa mga ulod nga magpataas sa kaugalingon, ug naa ka sa taas, mahulog na pug ka, mobalik na pug ka, unsa imong makatunan, unsa imong makuha kung kita naa sa taas. Dili day magpabilin diha sa pagpakasala. Sama sa dalungog nato sa unang pagbasa, kita himuon ta nga katawhan sa Dios, himuon ta nga iyahang mga tinun-an kay siya himuon, kay siya mahimong atong Dios. Mao na nga miingon ang Ginoo, there is more to this life. Kung atong higugmaon pag-ayo ang atong kinabuhi, mahalon pag-ayo ang atong kinabuhi, ang atong gusto ang atong sundon. Sama sa dadungog nato sa kaduhang pagbasa, ang Ginoong Hesukristo nagpabilin nga masinugtanon, dili ang iyang kaugalingon kung dili ang kabubuton sa Amahan. Dili lang siya nalipay nga siya kung dili para ni sa ing isig kaingon. Mauna nga miingon ang Ginoo, miabot na gid ang takna nga sama sa lugas nga trigo ako mamatay. Apan hinumduman nato nga ang lugas nga trigo
Dili ni magpabilin nga trigo lamang kung ipugas. Pero kung atong panggaon ang lugas nga trigo, magpabilin lang sa dito sa sako, dili nato ipugas, magpabilin gid siya nga lugas. Pero kung ato ning ipugas, mawala ang iyang pagkaliso, mutubo ni og mamunga kini. Maupod kuno ni sa atong kinabuhi. Diha lang sa paghikalimot sa atong kaugalingon, diha lang sa paghalad sa atong kaugalingon, diha lang sa paghinumdom nga kung kita makatabang di sa uban, kung kita makahala di sa kaugalingon, diha lang pud mo lambo ang atong kinabuhi. Sama sa usa ka estudyante. Kung ang estudyante, ang iyang kaugalingon lang ang gusto nga himuon, magsigil lang og dula sa computer, magsigil lang og atubang sa uban pang mga kahilayan, makalimot nga naa pa di mas labaw sa iyang kasinatian, dili gid siya mo lampos. Sama sa usa ka magtutudlo, kung ang iyang hunahunahon ang iyang kaugalingon, kapoy magtudlo, kapoy mag-compute og grado, dili gyud makakat-on ang iyang mga estudyante. Sama sa usa ka ginikanan, nga kung ang iyang palabihon, ang iyalang gusto, pagpalit sa iyang mga gusto nga mga butang, unya makalimot siya sa pagtabang pagkaresponsable nga ginikanan, hikalimtan iyang kaugalingon, dili gyud mo lambo ang iyang mga anak. Dili makatapos ang iyang mga anak. Dili malipay ang tibok pamilya kung ang iyahang sweldo sa kaugalingon lamang. Apan diha sa paghikalimot, diha sa paghalad sa atong kaugalingon, diha sa pagtabang sa nanginahanglan, diha sa pag-antos, pagsakripisyo, diha nato maangkon ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalampusan. Mao nang miingon gani ang atong mahal nga Santo Papa sa iyahang apostolic letter Evangelii Gaudium, ang kalipay sa ebanghelyo, ingon siya, mao kuno kini ang balaod sa kinabuhi, the basic law of life. Nga ang kinabuhi kuno mutubo lamang kini og muhingkod kung kini atong ikahalad aron mabuhi ang atong isig kaingon. Life matures and grows only when offered up in order to give life to others. Diha lang yun daw ang atong kinabuhi, ang fulfillment, ang kalipay, ang kahingkod, ang kahamtong sa kinabuhi, atong makatunan, atong maangkon kung kiniihalad nato ang atong kaugalingon aron mabuhi ang atong isig kataho. Daghan nato nagsakripisyo alang sa pamilya. Daghan nato nagsakripisyo alang sa atong minahal sa kinabuhi. Daghan nato nagsakripisyo aron nga ang atong isig katawo malipay. Hinaot nga kining panahon sa ika-5 Domingo sa Kwaresma, sa dili pa nato sa ulugan ng Domingo sa Lukay, maningkamot ta sa pagpadayon, paglig-on sa kaugalingon nga diha lamang sa paghikalimot, dili ta magpabilin, manatili nga unsay naangko nato, diha lamang ta magpabilin sama sa usa ka ulod, kalimtan nato ang atong kaugalingon. Sama sa usa ka lugas nga trigo, isakripisyo nato ang atong kaugalingon sama kang Kristo nga gilansang sa krus, kay diha lamang sa kamatayon kita mamunga. Busa mga igsuon sa atong pagpadayon nining santos nga misa, atong ihalad ang tanan natong mga pag-antos, pagsakripisyo, uban sa dakong paglaom nga diha lamang sa paghalad sa kaugalingon ang kinabuhing tunhay atong maangkon. Kay ang lugas nga trigo magpabilin nga lugas gawas kung kini ipugas ug mamunga kinigdaghan. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, og natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, kilansang sa krus na matay ug gilubong. Miadto siya sa nangamatay. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Magampo kita ngadto sa atong Amahan nga pinaagi sa iyang anak nga
maandamong miatubang sa iyang pag-antos ug kamatayon, maangkon unta nato ang lig-on nga pagtuo nga kining tanan alang sa atong kaluwasan. Busa sa matag pangaliya, moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa nangulo sa simbahan, nga nakasinati sa kalisdanan ug mga pagpanglutos, makabaton unta sila lig-ong kusog sa pagmatuod sa ilang matinud-anong pagpuyo sa pulong sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa nagdumala sa atong nasod nga mapalambo unta ang kaangayan, hustisya ug panagdait sa tanang katawhan nga ilang gialagaran. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, himalatyon, mga tigulang nga wala nay nagpakabana kanila, masinati unta nila ang gugma og presensya sa Dios pinaagi sa atong mahigugmaong pag-amuma kanila. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami. Alang sa atong lokal nga panggamhanan, mahataga na unta og katumanan ang tanang gisaad sa mga napiling pangulo nga mapalambo ang atong syudad og katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami. Alang sa mga kalag sa purgatorio nga ang kasakit nga ilang nasinati, magandam kanila sa kahayag sa malipayong kinabuhi sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami. Alang usab sa mga sponsors, cooperators ug benefactors nga mitabang aron kining santos nga misa alang sa masakiton magpadayon. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami. Amahan nga maluluyon, ang imong anak andam nga mitahan sa iyang kinabuhi alang kanamo. Himua kaming angayan diha sa iyang ngalan ug pamatia ang among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo ug manluluwas. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kong kapuslanan sa libong niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala, pinaagi sa gahom ni ining sakripisyo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tawo mihilak ug tungod kay siya matuod nga Dios mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala ingon man tungod sa iyang gugma sa tawo nagaagak siya kanamo nganha sa bag-ong kinabuhi pinaagi sa mga santos nga sakramento. Pinaagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagsimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan. Uban kanila nangamuyo kami, dawata usab ang among mga pagdahig samtang sa mapaubsanong pag-ila nagaingon kami. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini. Ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan. Ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabarang, si Kristo bumalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka
Sumangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-igsuunay. Mga igsuon, kini si Hesukristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ngunit ako ang iyong palawat kanimo, paningkamulong mo lamang o mamaayo. Nawa si Kristo. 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 Panginoon mo, hanap ka ng puso.
Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata alang sa kalinaw. O Ginoo sa kalinaw, midagom kami kanimo sa among panginahanglan. Tabangi kami nga magmatngon sa dakong puwersa sa kapintas og terorismo nga nagahulga sa among kalibutan karon. Itugot nga maanghop kami sa pagpukaw sa puwersa sa kaayo, sa hustisya, sa gugma ug sa kalinaw diha sa among katilingban. Kung asa adunay panag-away, idupa namo ang among mga bukton ngadto sa atong mga kaigsuunan. Kung asa adunay kaabundansya ug pagpasulabi, ana untay kayano sa pamuyo ug pag-inambitay sa usag-usa. Kung asa adunay kawadpon ug kaalaot, ana untay pagkinabuhi nga matarong ug makanunayong paningkamot alang sa katuranganon nga struktura. Kung asa adunay kahakog, aduna untay mapaugsanong pagpangalagad. Kung asa adunay inustisya, ana untay mapailubong pagtubos. Kung asa adunay mga samad sa pagkabahin-bahin, ana untay panagiusa o pagkahimpit. Kung asa adunay pagpamakak o paglimbong, ang imong kamatuuran ang maglingkawas unta kanamong tanan. Kung asa adunay mga hunahuna sa pagpanimalos, ana untay pag-alim o pagpasaylo. Tabangi kami nga maninguha alang sa ebanghelyo sa kalinaw, bisan sa among panaglahi sa tinuuhan ug kaliwat. Tudluy kami sa imong espiritu sa kaluoy ug duyog kasakit. Kaya na lamang sa mahigugmaong pagsunod kanimo, o Ginoo sa kalinaw, nga makaplagan namo ang pagkaalim, nga tuburan sa kinabuhi, nga makadangat sa kabaguhan sa among yuta, usa ka bagong panahon sa kalinaw, usa ka bagong kahusay, tali ka namong tanan, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ug ipaambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.